Maayong gabi ka natong tanan mga higala o suki nga tigpaminaw sa EDC TV. Niining adlaw atong pagatun-an karon ang pag-alagad kang Kristo, pag-alagad sa uban. Ang paglipay sa uban, kalipay kang Hesus Kristo. So wala pa subscribe sa ato ang YouTube channel, palihog ko click sa ato ang notification bell para updated ta sa ato nga mga video nga mga umaabot. Unsa maning buot ipasabot mga higala niini ang pag-alagad kang Kristo, pag-alagad ngadto sa uban. Ang paglipay sa uban, kalipay kang Hesus Kristo. Unsaon man nato paglipay ang Dios? Nagaingon diri sa una nato nga slide mga higala, nagaingon diha nga ang paghukom sa katapusang adlaw, mutungha ang paghukom sa katapusan nga mga adlaw. Dunay paghukom, dunay pagbahin sa mga tao. Gipakita ni Hesus ang pagbahin sa mga matarong og sa mga dili matarong. Niini nga panahon dunay moabot nga paghukom sa tibuok kalibutan. Ang matarong o ang dili matarong tigomon. Unsay basihan niini nga pagtigom? Dili lang ang pagtuo kundi ang buhat sa kaluoy. Niini nga ato nga suhito karon nga adlaw atong tan-awon kung unsa ang basihan niining panagtigom sa duha ka grupo, matarong o dili matarong. Ang pagtuo dili atong hibalan mga higala nga ang pagtuo dili lang pagtuo nga mutuo lang gyud sa Dios ug mubuhat sa tanan niya nga mga kabubuton, kundi adunay buhat sa kaluoy. Unsa maning buhat sa kaluoy? Aton tanawon. Diha sa Mateo 32 ngadto Mateo 25:32 ngadto sa 33 nagaingon diha ang dakong panagtigom. Dunay dako nga panagtigom sa pag-abot sa Dios. Tanang nasod pagatigumon sa atubangan ni Kristo. Ang tibuok nasod ang buot pasabot ana nga ang tibuok katawhan sa tibuok kalibutan pagatigumon tapukon diha atubangan sa Dios. Sama sa magbalantay sa karnero ug sa mga kanding. Naay magbalantay og karnero. Lahi man yun ng kanding mga higala, lahi po ng karnero. Muna nga ang magbalantay og karnero kabalusya kung unsa ang mga hayop nga naa sa iyang giatiman. Iyahang tigumon ang mga karnero o iya usab tigumon ang mga kanding. Ang karnero sa tuo nagpasambot mga kaigsunan. Ang karnero nga naa sa tuo nagpasantop ug nagpasabot nga kini sila naa sa tuo mga matarong. Kining naaswala mga kanding nga girepresentasyonan sa dili matarong. Tigumon ang tibuok nga kalibutan, tanan nga mga katawhan, unya human sa pagnagtigom bahinon. Sama sa pagbahin sa karnero ug sa kanding, ang mga matarong dinhi sa tuo ug ang mga dili matarong anhi sa wala. Unya ang matarong girepresentasyonan sa karnero ug ang kanding girepresentasyonan sa wala nga bahin. Aton tanawon mga higala kung unsa ang buot ipasabot sa Dios niining panagtigom ug panagbahin sa duha ka mga hayop nga nagrepresent sa pagtigom sa mga katawhan. Giila ba kita sa Dios o giisip batas Ginoo nga iyahang panon? Giisip bata mga higala? Ikaw, unsa ka nga grupo ug aha ka nga grupo sa imong unahuna?
sa pagbahin sa Dios, anhi ba ka sa karnero o anhi ka ba sa kanding? Nagpamatuod ba ang atong binuhatan sa atong pagtuo? Mahigala tagsa-tagsa kanato dunay pagtuo. Kining nga pagtuo mga higala, nagbuhat bagyod kini. Duna bay buhat. Kay ang balaha ang kasulatan nagsaysay mga higala nga ang pagtuo nga walay buhat patay. Sa ato pa ang pagtuo og buhat dili sila magkabulag. Atong tan-awon dinhi kung giunsa sa Dios og unsay buot ipasabot og ipasantop niya sa panagtigom. Diha sa bersikulo 34-36 nag-ingon, ang buhat sa mga matarong unsay sulti sa Dios ug unsay sulti sa nag-imbitar, ingon siya, umari kamo mga gipanalanginan sa akong amahan. Dunay invitation mga higala, tawa sa panagtigom, sa pagtigom sa Dios sa dako nga panon, tanawag yun, iya kining gibahin ang sa tuo karnero, ang sa wala kanding. Unya, dinhi sa tuo nga bahin, nag-ingon ang Dios, umari kamo. Mga gipanalanginan sa amahan, hut ipasabot nga, gihatagan og daghang blessing, kining naa sa tuo nga kamot, gihatagan og mga panalangin. Unsa kaha nga mga panalangin, ngano nga gihatagan man pud sila og panalangin. Ganyan. Unsay gisulti diha sa 34 ngadto sa 36, ngano nga giimbitar sila, ngano nga nag-ingon nga anhi kamo, kamong gipanalanginan sa akong amahan, unsa di ay nabuhat mga kahigala ni ining mga tao nga giimbitar, unsa di ay ang ilahang quality, unsa di ay ang ilahang karakter, nganong gi-invite man sila ngadto sa amahan. Saka nga mo kari, anhi na mo diri, kung sa uban pa nga pagkasulti, dayon kamo. Sa ato ba, kining mga tawhana nga gi-imbitar, gikahimutan yun ni sa nag-imbitar mga kaigsunan. Nganong gikahimutan man, unsa di ay ang ilang buhat, ngano nga ang Dios nalipay og nahimuot og nag-imbitar ngadto kanila. Ay di ara day mga kaigsunan, i-take note yunig maayo kay murag wa gyud makahimo ang mga tao niini. Bisan unsa pa nga grupos mga tao, posible nga wala makahimo niini. Kung nakahimo man, posible mga kaigsunan sa pag-imbitar sa Dios ngadto sa iyang gingharian, apil gyud ta nga makasaka didto. Kay ngano man, dahil ara di ay ang karakter, kini siya di ay mga kaigsunan katong gipang invite bitaw, saka nga mo diri kamong mga gipanalanginan, naa sila'y kalidad mga kaigsuunan nga naa sa ilahang kaugalingon. O kining ilahang kinaiya nga naa nila niining tuo nga bahin sa grupos mga karnero, naa sila'y mga kinaiya mga kaigsuunan nga dinhi pas kalibutan ila nang gi-exercise ug maayo. Tanawa. Unsay sulti diha sa bersikulo 34 sa chapter 25. Ingon, kay natingala manggod ang mga balaan mga kaigsunan katong gi-invite ba? Nganong naimbitar man mo diri? Nganong naimbitar man mi dinhi? Nganong nalangit man mi dinhi? Nga Lord, daghan kayo sila og yunahon na ngano man nga nakasaka sila didto. Ay ang tubag di ay sa nag-imbitar nga mao ang Dios. Ingon ang Dios, nganong naa mo dire tungod kay sa kalibutan gigutom ako, inyo akong gipakaon. Giuhaw ako, inyo akong gipainom. Dumuluong ako, inyo akong gidawat, gipasaka, gipakaon. Wala ako'y sinina, inyo akong gisuluban. Masakiton ako, inyo akong giatiman, gihatagag tambal. Gidala sa ospital. Nabilanggo ako, inyo akong giduaw o giadtuan.
Mao di ni karakter mga kaigsuonan sa mga tao nga giimbitar sa ato pa kung imo ning sabton pag-ayo, di ba? Sabtag yan i-analyze yun. Kung wa nimo ni buhata dinhis kalibutan karon, dili yun ay ka ma-invite. Tanawa mga kaigsunan, balik-balika ug basa ang Matthew chapter 25, mga bersikulo 32 ngadto 40, ug analyze sa pag-ayo. Kung wala kay buhat nga sama niini, dili ka maimbitar. Kunya kay di man ka maimbitar, nara ka sa kalibutan mag-standby. Buot ipasabot, wala di ay ka maluwas. Kay nga naman, wa man ka gi-invite didto. Kay nga naman, wa man nimo buhata ang tulumanon sa Dios. Ingon ang Dios, kamong naa diri karon nga nagtapok. Gigutom ako, inyo kong gipakaon, giuhaw inyo akong gipainom, nagdumuluong ako, inyo kong gipasaka. Unya wa ko'y sinina, inyo kong gihatagag bisti, og nagmasakiton ako, inyo kong gipatambalan, og nabilanggo ako, inyo kong gi-Bible studyhan, og inyo akong giduaw. Tanawa mga kaigsunan ha. Okay. Dili kinahanglan ang dakong butang, mga kaigsunan, sultihan mo nako niining adlaw. Ang pagtabang ngadto sa uban dili ingon nagkinahanglan pa og dagkong butang. Na may mga tao gud moingon nga makadawat lang ko usa ka milyon, ako gini silang tabangan. Sayop na mga higala. Dunay mga tao makakalot lang kog bulawan, kini ako gyud ni silang balayan. Mga higala, kanus-a pa man na mahitabo nga mahimo kang milyonaryo. Unya makakalot kag bulawan. Ha? Dili kinahanglan ang dakong butang sa pagtabang. Dunay mga tao, mga kaigsunan nga dunay grupo nga gitawag og mga charity. O mga charity nga mga center. Unya nagagtabang sila, dunay grupos mga tao nga nagtabang. Gani diha sa social media malipay ta nga dunay mga tao nga nagtan-aw sa mga kabus. Sampo lang daan ka ng mga vlogger, mga kaigsunan, Pugong Biyahero, Virgilin Cares, dayon King Lux. Kana mga kaigsunan, naanan na nakatatak na sa ilahang mga kasing-kasing sa pagtabang ngadtos uban. Unya, kana raba nga pagtabang o pagtan-aw ngadtos mga kabus. Hinumdumi, maura ba na gikahimutan sa Dios? O hinumduman na to, nga kini sila maura gyud ang maimbitar. Gagmayng buhat, mga puno sa gugma, bililhon sa Ginoo. Unsaon man nimo lang dagko kayong mga tabang nga dili ingon nga kinasing-kasing. Mas maayo pa ang gagmayng tabang apan nagagikan sa kasing-kasing higala. Naakay mga silingan, naakay mga naaspurok nga na imuhang nagkalisod or naay mga kakulangon mga higala. Mao gyud na atong tan-awon. Silingan nga walay bugas, hatagan. Mga tawo nga nagkinahanglan, angay gyud tabangan kay nganuman usa kini sa bunga sa atong pagtuo. Kay og di ta mubuhat ani mga higala, ay koging na nga doon na tayo pagtuo sa Dios. Unsaon nato pagpahimuot sa Dios, ug unsaon nato paghigugma ang Dios nga dili manggani ta makahigugma sa atong mga silingan nga makita ra. How much more nga ang Dios dili nato makita. Gagmayng buhat, mga puno sa gugma, bililhon alang sa Ginoo. Tanawa, diha sa bersikulo 37 ngadto 40. Dili matagad ang presensya ni Kristo. Mga matarong nalibog. Nalibog sila. Katong na-invite ba nalibog sila? Naam dire. Kanus ama namo ning gibuhat kanimo. Lord, wa gyud mi kakita nimo. Nga ikaw na priso giduaw, naghubo, gibistihan.
Wa man may kakitaan na. Kaya ang sulti manggod sa Dios ngano nga naa mo diri kay nag-ingon ang Dios, hubo ko iyang giangkon ba ako. Hubo ko inyo kong sininaan, nabilanggo ko inyo akong giduaw. Gigutom ko inyo kong hatagag pagkaon, nabilanggo ko inyo akong giduaw. Ingon ang mga matarong, Lord, asa man ka namo nakita nga ikaw nanginahanglan. Unsay tubag ni Hesus? Ang tubag ni Hesus ingon siya, gibuhat ninyo kini sa usal sa labing gamay, sa labing iwit sa akong mga igsuon, gibuhat ninyo kini alang kanako. Meaning, mga higala, nga ang pagtabang di ay ngadto sa uban, ang pagtabang di ay nga naa sa atong palibot, mao ang pagpahimuot sa Dios. Ang atong ginagmay nga pagtabang sa atong mga higala, nga giisip sa Dios niya nga mga igsuon, ato di ay ning ginabuhat ngadtos Ginoo. Kung ato ning ginabuhat, igsuon, dili imposible nga ikaw ug ako ma-invite ngadtos sa langit ng puloy-anan. Si Kristo anaa sa atong palibot. Usahay mo ingon ta aman si Kristo, ako ang pangitaon si Kristo. Higala, sultihan ko ikaw. Si Kristo naa sa atong palibot, sa kabus og masakiton sa mga priso, mauna siya. Wala lang nato nasabtan, wala lang nato makita. Ang mga kabus, mauna si Kristo. Ang mga masakiton, mauna si Kristo. Ang mga priso, mauna si Kristo. O gikinahanglan kini nga mga tao, makabot sa ato nga mga kaluoy. Ayaw kalimti ang imong tabang sa uban, tabang kang Hesus. Kung imong hunahunahon na higala, mingon ka nga, dato man na si Hesus nganong angay pamantabangan. Nagrepresentar lang na mga higala, nga kanang ato ang mga igsuon, igsuon usab na ni Kristo. Iyahan ng mga igsuon, nga naa sa labing iwit, naa sa mga tabanganan, apan nakahikalimot lang ta sa pagtabang. Dili ulahi ang tanan, pwede ta magtabang ngadto sa uban. Ayaw pagunahuna og mga dagko nga mga buta nga pagtabang. Pwede ka parehas atong dinhi sa Gimburan, sa Pinikutan, naay usa ka silingan dito nga nangaytabang. Ang iyahang balay dayungan, nakinahanglan pa bago nagsalapi. Ang gikinahanglan ana kusog ra og imuhang presensya. Daghan kay mga tao nga nagtabang, nadaog ang balay tungod sa panaghiusa. Usa na nga mga tabang. Dunay tao nga naflatan sa ihang sakyanan, nya imuhang gitabangan. Daghang purma sa pagtabang mga higala nga ang Dios mahimuot sa ato nga mga ginabuhat. Ay na paghulat og mga dagko pa nga mga salapi nga imong matigom aron ka makatabang. Naa kay mga sinina nga hunahuna nimo nga wa na gyud kay angay. Unya hunahuna nimo nga huot na kahing tambok na katungos kadaghan nimo kaon. Ihatag na ngadto sa uban. Unya naghunahuna ka nga dunay mga tawo, mga higala nimo nga napriso, imong duawon ngadto sa prisohan. Hatagan nimo og pulong sa paglaom. Ayaw hunahuna mga higala nga kana sila nga napriso, piniriso na kita tanan, piniriso. Unsa nga paagi nga napriso? Tungod sa sala, puros ta binilanggo. Ug wa tay kagawasan. Ang makahatag na to kagawasan, ang pagdangop ug pagduol ra gyud ni Kristo. Alang mga higala, ug bugat nimo hunahuna alang nga lingaw-lingaw lang na ang pagtabang ngadto sa uban. No, mga kabos, mga pobre, mga PWD. Kung duna kay ikahatag nga dako-dako og naagyo kay salapi, naay mga PWD imong hatag og wheelchair. Oh, niya naay mga nagmasakiton, imong duawon dito sa ospital.
Dadani mo og prutas. Kay ngano man, maunay atong misyon. Maunay gihatag sa Dios nato. Mateo 25:32 ngadtos 40. Ug unahan ana kung imong basahon para na sa mga dautan. Katong naa sa wala ba sa kanding. Kay og imo na siyang basahon sa unahan, reverse na niini nga teksto nga atong gitun-an karon. Kay nangutana man sila ngano man pod nga wa man pod may ma-invite. Bali niini nga tubag mga higala. No? Ayaw gyud kalimot ang tabang sa uban, ang pagtabang sa uban mao ang imong pagtabang ngadto kang Kristo. Nagingon diri. Ang pag-alagad sa uban usa ka marka sa tinuod nga Kristohanon. Angkon-angkon kag Kristohano, di ka manggihatagon. Nya si Kristo biya nang ngalan biya na ni Kristo, kanang Kristohanon, Christian. Gikan na sa iyang ngalan kanang Christ. Ang iyang kinaiya mga higala manggihatagon, unya nagtawag-tawag ka sa imong kagalingon, gitawag ka sa uban nga Kristohanon. Unya wa makita ang pag-alagad nimo og paghigugma ngadto sa uban. Ug wa na nimo buhata, dili ka tinuod nga Kristohanon. Ngalan ra. Pero walay buhat sa pagka Dios nun. Nagayon diri sa ubos sa adlaw sa paghukom ang gugma nga sa adlaw sa paghukom ang gugma nga nabuhat pagasokdon. Natanawa mga higala kung imo gyud tan-awon nga statement. Panahon sa paghukom ang gugma sa nabuhat. Imong nabuhat ba? Imuhang natabang ngadto sa uban ba pagasokdon. Ug unsa ni kadako, ug unsa ni ka bugat nga buhat nga gisukod sa dinhi patahigala sa kalibutan. Awa mo nagingon nga the work of love. Nagingon diri na ay punto diri nga giingon, andama ang imong kasing-kasing sa buhat sa kaluoy. Kasing-kasing. Wa gyud nag-ingon mga higala nga andama imong hunahuna sa pagbuhat sa kaluoy, kay ang kaluoy nagagikan na sa kasing-kasing, di na sa hunahuna. Pangitaa si Kristos matag tao. Ang uban mangita ngadto kang Kristo, di yun nimo na makaplagan. Pero kung mo reach out ka ngadto sa mga tao, imong makita si Kristo. Kay mauna siya. Pag desisyon karon mag-alagad ka kang Kristo, pinaagis pag-alagad sa uban. Kay ang napulo kasugo mga higalat, sultihan mo nako, duha na kabahin. Ang upat, paghigugma sa Dios. Ang unom, paghigugma sa isig katao. Ang upat nga bahin, first four, pagpahimuot ngadto sa Dios, pinaagis imong pagsimba. Ang second, ang unom nga paghigugma ngadto sa tao, mauusab na ang pagdaig nimo ngadto sa Ginoo, pinaagi sa tao. Kung wala na nato nabuhat, kaya ang atong ginahuna pagsimba gyud sa Dios, dili na dawaton sa Dios. Praying, preparing our hearts for the Word of God. Andamo na ito atong kasing-kasing mga higala alang sa pulong sa Ginoo. Nagaingon diha, ang gisulti ni Kristo, atong gihisgutan ganina, naingon diha sa Mateo 25:40. Sa pagkatinuod, ako magaingon kaninyo. Tungod kay gibuhat ninyo kini sa usa sa labing gamay, sa akong mga igsuon, gibuhat ninyo kini alang kanako. Sa ato pa, ang pagtabang ngadto sa uban, ang pag-reach out ngadto sa uban, ug ang pagtunol sa atong kamot ngadto sa uban, mao ang atong paglipay ngadto sa Ginoo. Muna nga niining ato ang mensahe niining kagabi ni gala, atong tun-an ang Dios. Pangitao nato ang Dios sa kang hikaplagan pa, ug ang pagkakaplag ni Kristo makita nato sa atong mga higala nga nagkinahanglan sa atong tabang.
Salamat sa pagpaminaw ug maayong adlaw kanatong tanan.